Mi, kao na mi. Ako ini. Sinami, ibaligya kang madako mi. Kanay COVID mi. Mi, kao na mi. Kaya madako ka, ibaligya ka na ako. Mi. Oh, hindi mamukao na akong mi. Oh no! Bay, saan na ba imong giistoryahan ng kanding bay? Di ko mukaon god. Ako misang tunggoy rin akong tampakanon. Di na mukaon bay, kay busog magay na bay oh. Usa ko busog na wap ginay kaon no, busog. Tanawa daw ng tiyan na. Ay kaon ay. Tanawa ni mo ng tiyan sa imong kanding. Kung busog na na siya, tanawa oh. Wala pa ginay kaon lagi ako. Ikaw daw mabusog ba? Mukaon pa ba ka bay? Dili ay wala ginay kaon lagi. Kaon na mi. Ni nami o kana mi kaon le. Awa bay, lagi na bay. Di na lagi na mukaon. Basig nga na anti-rabies. Imo din ibaligya bay. Ibaligya na ko na kung Pila may baligya ni mo ng kanding mo bay? Ina ko yung silingan ng itag. baligya na ko nag 3,000. 3,000 bay? Oh, dako. Makaon oh. Mi sina mi. Ay na silingan na mo dito bay. Na birthday ba nangita sila kanding? Oh. Nya, 3,000. Palit. Ako tong ingnon ni Oh, pro. Akong patungan na. Oh, pato. Ay, Ay, patunay. Dili. Sakyan. Dili ng kanding akong sakyan. Unsa man? Ako nang ko anag 3,000 mo ha. Ah. Tapos ako nang 3,500. Oh, Para na ko 500. Oh, aron na kay 500. Ana. Oh, sige bay. Ya, ato na ibaligya. Ligya ganan niyo bay. Ibaligya lagi na ko lagi na bay. Kung nay 3,000 ray mo ha bay ha. oh 3,000 ra. 3,000 niya. Ay lagsaba nga 3,000 mo kan. Oh, Ako tong kan. Ako Oh, tong sige. tuon bay. Ako tuon Sige, bay. tuon. Kan bayar. Oh, sige. Gibay, gibay. Gibay, gusto bay. Ay, paita ni. Uy, mahita ko kanding ani bay nga ako paiton kay birthday na nako ba. Kaya mga muduot sa ko ng mga amigo ay mga kitag kanding. Uy bay, bay. Ay pay ato bay ba? Oh. Di ba atong niaging adlaw bay nangita mga kanding ato bay? Nasakto kay bay. Nangita jugo kay para sa akong Birthday bay. birthday. Ako nakita nito bay. Asa man nagtrabi. Dako tong kanding niya bay. Tapos 3,500. Ibaligya daw niya karon. basing scam na ha. Da lagi bay. Na daghan Ah, kay mga tuon, scam bay. mayroon Basta kabro na ko tuon, sa bay. imo ha. Daghan kag mga iska. Na lagi bay. Tapos Da sa tong 35. 3,500. 3,500 barato kay bay. Dako kay kanding bay. Dako. Dako jud. Dako. Lagi ka magmahay ka bay. Dalang na. Nantag iya dra. Ikaw ray ko ra. Dada. Iya ra. Oh, stop. Boss, kanang. Imo tayo ibigay imong kanding, boss. Oy, baligya na ko na kung nay mo palit. Kay kuan ba kailangan akong kanding lagi karon lagi? Pa birthday Oh, birthday nako. Mga pilik presyo na. 35. 3.5. No? Karang 3.5 ni. Ay, oh, pwede naman eh. Naman. 3.5. Oh, 3.5 na? Oh, Pwede ka nang tango sa 1.5 eh. kung kan baka pwede. Abay, tagabutan na niyo. Pasin na pa, baka din na. Wala na rin baka kanding lagi ba? Kay ka, marami, kaya amigo tubo na murag pagkabalo na pag baka ba. Wala di baka kanding ra boss ay. Oh, gidaw, nang. Sige. Bumak mo naman kanding, boss. Adi mamati na. Oh, no? Mamati. Ya, kung delikado lagi ng kandingan, no? Na, kaliwat nag Da. Ugma na to ko nakuko ng kanding. sige, balikan lang di ugma. Oh, sige. Ako na itugway din niya. Ani ako dire. Oh, sige. Kita ta di ugma pohon. Ta.